Pakita na ko sa inyo ha, mag-bake ko og cake for the first time. Unya, experience lang ni, experiment lang ni mga sis nga mag-bake daw ni og cake. Kay first time palagi. Bago ta magsugod mga sis, pakita sa nako ang mga kagamitan. Mao siya. Mixer. Dapat mga sis, before ta mag-bake, nagi tayo mixer. So, karon mga sis, dili oven among gamiton. Kung dili, cake maker. Cake maker. For the first time, gamito na mo among cake maker. Unta, perfect. Tapos, kini mga sis, pang icing. Nana. Okay, ni mga sis, dapat na agad ni mga unsa ni siya mga sis kanang mga cups ni siya measurement, mga measurement sa mga unsa na nga mga kagamitan. Mao siya, basta mao na siya. Kompleto na tanan mga sisi. So mag-start na ta sa mga ingredients. Mga sis, ipakita na nako sa inyo ang mga ingredients sa akong buhaton nga cake. All-purpose flour, white sugar, cornstarch, baking soda, salt, oil, vanilla extract, evaporated milk. Instead of evaporated milk, wala man ni ibak diri karon sa balay, among gisubstitute ang bourbon swak. So, bourbon swak na niya siya. And egg yolk, 6 pieces egg. Separate ang white, separate po na to ang yellow. So, mga nanitanan mga sis. Unya, sa lasa akong video, isulti na ko ang mga measurement sa akong mga ingredients. Unya na lang ha. Mag-mix ako sugod mga sis. Sa inyong halo siya. Cornstarch, baking powder, main ingredients mga sis ang flour.
flour. Tanan na to nga mga powder mga sis. Ato siyang gamitan og salaan. Mao na ni siya resulta mga sis sa ato ang igyok white og sa white sugar. Dapat thick siya kaayo. Tanawa mga sis. I-mix na nato siya mga sis. Katong ato ang gimix ganina nga yellow egg yolk. I-mix na nato sa lapot kaayo nga white egg yolk. So mix na nato siya. Mix nato siya. Mix lang ang mix. Kini nga trabaho mga sis, experiment lang jud namo ni ha. Dili mi maka-assure nga perfect ni siya unya ang kinalabasan, pero unta mga sis perfect. Para ma-mix siya pagayo mga sis, gamitan nato siya og mixer. Para matarong siya og mix. Karon mga sis, sugdan na nato ang pagluto. Gamito na nato ang cake maker. Pahidan sana siya oil mga sisi para di siya mupilit. First time na mo ning gamiton mga sis. Walay oven. No oven cake. Wala pa mo siya na mga sis. Tama na kay muulbo. Dili kay nato pulon kay basi siya muulbo. Okay. Timer starts 15 minutes. 15 minutes mga sis bago siya balihon. Kinahanglan ta maghulat og 15 minutes. Kining cake maker. So karon mga sis, humana 15 minutes na amo nang ukban. Chan-charan! Pagod! Pagod mga sisi, mo ni gingon og palpak cake. Ngano ka siyang napagod? I don't know. Bakit napagod? Pagod mga sis. Oh. Pagod. Sobrahan ang among time. Mag-try na pud mi og steam. Karon mga sis kay palpak man, sunog man siya. Mag-try na pud mi usab. Unsa jud mali daghan pa man mi og himuunon. So mag-try na pud mi og steam. Try na mo siya og steam kung okay ba siya kung i-steam. Kung palpak gyapon ang steam, wala may mahimo kundi mag-oven. Gamitin ko lang dyan mo ang oven mga sis. Hilawan sa nato. Pagod yun siya mga sis, sa tinuod lang pagod. Pero sa tunga, dili siya pagod, perfect siya kaayo oh. Lapi. Lami. Sarap. Sobrang sarap ng lasa. Aso lang, pagod.
Kasi, Tagalog sa pagod. Basta pagod. Pero lamig kayo mga sis. Grabe ka lamig. Mag-try me og luto sa steam. Mga sisi, I'm so disappointed. Palpak ang among gihimo nga cake. Mao ni siya sa cake maker. Tapos nag-steam ni, mao ni ang result sa steam. Okay man siya, fluffy. Mutangan pa ang tanamo ni og icing, kaso dili na lang, next time na lang. Wala na dahil may nakabake sa oven mga sis kay nahutdan mi og mixture. So next time, mas nindot siya dahil nga mag-cake ka sa oven. Hindi siya nga cake maker murag. Dili pa kayo na ako ika-recommend. Gani mga sis, kaduha gid mi nag-try, pagod siya. Muna yung result, pagod. Tapos murag dili siya tubo pag-ayo, di siya makaalsa pag-ayo. So siguro mas nice jud kung sa oven jud mga sis pag-cake. So mao lang to, akong gi-share sa inyo nga naghimo ko og cake nga pero at least nag-try ko sa akong best, di ba? Oh, first try pa man po, siguro next time okay na siya. Salamat mga sisi. Salamat kaayo. Don't forget to subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.